Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Napagi ko na rin, ma'am. Bakit di ko kaimbag na rin? Kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFW, so patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Sanda. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing adalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nagipada kanato sa atong suking paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Marlon. Dear Priscilla, suki nga tigpaminaw sa kuining tulumanon Bagong Bayani. Ako si Marlon, usay ko ka OFW sa Saudi. Nagdako ko nga si mama na lang maoy nag-atiban ug nagbuhi namong managsuon. Hinungdan nga dubligod si mama kayod. Pero dili pa igo ang iyang kita, ilabi na nga, limami kabuok managsuon. Ug isip maoy kamagwangang anak. Naahat ko ug undang ug eskwela. High school na ko kutob. Ug nisud ko bisag unsang klase sa trabaho. Pero ang kinabuhi, dili mahutdan ug mga paysuway. Ug usaani ang pagpanira sa tindahan nga akong kitrabahuan. Pasensya na gyud kaayo, Marlon. Pagsaon nga wa na bagid may ikahatag nga trabaho nimo. Ma'am, maloy taon ka, ma'am. Nagkinahanglan dyo kay ko. Dili nagsaling nga ko mga igsuon. O diyaw saon matana nga wa na lagi ko'y mahimo. Kagahi bag-o nimo. Ma'am. Pagita na laglaing trabaho. O gayon akong sabuka pa. Ma'am. Ay, wala kita mahimo na ba eh? Ano ko nunta kay... Kugihan ba kay ka? Mao lagi. Mutrabaho mo yung tarong bay. Asin dayog, wan bay ka nang natin ibawan diha nga nangitag trabante. Wala lagi ba eh? Ako gani, nangita ko maing sweldo nga trabaho. Nagplano gani ko nga mag-apply na lang para sa laing nasod. Mao ba? Asa man? Ay, isag-asa nga. Pwede ko mag-apply. Asa man, ganahan ka? Doon nga tag-apply. Sige, akong istoryahan akong mamabay nana. Dili ko masugot. Nak, di ba naaman ay mga gastuhan kung mularga ka? Oo. Unya, asa man sa kagwarta? Mangita ko, bala na og magkautang-utang ko basta ka ang importante makalarga ko. Total, mabayaran naman niya na ba kung magkalarga na ko? Imuming biyaan sa imong mga manghod? Karon na ni ma. Ay kabalak ka kung makatigom na ta, mupauli din ko. Kung mao'y plano nimo, dili ti kapugngan.
Para asa man ang lugar ay inyong applyan? Saudi. Mo ba? Hmm. Unsa may applyan na to nga trabaho dito? Nag-hire man sila og machine operator. So ayan na to. Basta madawat ah. Sige. Liho ko na to ang nga natong lihokon para mahibaw tag pala magasto. Kay musuway kong pangutang. Wa ko'y kwarta bisag piso, oy. Mawa ko'y ba pahuwam nimo. Ma'am, ako man ang bayaran, ma'am, kung makalargan ako. Unang sildo na ko, mubayadin ko nimo. Paghilo, Barlon, oy. Wa pa gani kasiguruan nga madawat ba ka? Unya nagunahon na kasi mong sweldo? Ma'am. Prangka lang ha. High school ra ka kutob. Tanaw nimo, naakay mo dawat nimo nga ingon ana raman ka. Sa laing nasod pagyod. Ha, ayaw na nagpanggandoy, Marlon. Ma'am. Unya, unsa naman lay plano nimo, nak? Di ko mo nagpangitag kat utanganan, ma. Nak, basin og tiligit kaya ba? Ayaw na lagpug sagod. Sakit man hunahon-naon. Pero tinuod man sad nga. Kaduha-duhaan kung madawat baka ana. Ma. Daghan og mga play anak. Ug sigurado ko nga ang uban ana naagyo mga nahuman. Unya ayaw kong ina nga mas dawaton ka kay adto nila. Ma, dako ko pagsalig sa kong kaugalingon. Nahibaw ko nga madawat ko og makatrabaho ra ko sa abroad. Marlon. Kana, muna ganahan ako ni mo bay. Gusto kay ko nga malarga bay. Gusto na kay ko nga mahawas la sa kalisod. Sige. Na ako'y recommend ni mo nga pwedeng utangan ha. Pero siguro lang yun nga mutuman kasi yung sabot. Kay delikado kung bayad na o niya, di ka makabayad. O sige, kinsa man. Mupahuwam lang siya, bisag uwa siya makaila. Pwede ko mupahuwam ni mo. Salamat, sir. Pero siguro alang yun nga mubayad ka sa saktong pizza, ha? Kay ako, maningil rabagid ko. O, sir. O kung di ka makabayad sa kwarta nga imong gihuwam, kinabuhi ang pangayo na kong bayad. Oh. Binuang ra. Basta kay, tuman lang yun sa sabot, ha? Seryoso siya, Bay Marlon. Kung kuya na si Sir Jigo kung masuko, dili ka kumpiyansahan. Ugwa sa ko'y plano nga mudagan sa kong utang niya, bay. Nagswildo na ko, bayaran ako si Ren. Oh, sige. Ato na liho ko ng mga angay liho ko nun. Total, wala tayo problema sa kwarta. O, bay, mauna ni. Magkalarga na gid lagi ta. Wa pa gani ka makalarga pero ay, nag-uol naman kog sugod na ko eh. Ma, lagi kaguol. Okay lagi doon niya kay ko dito. Utong lang sa tagamay. Kay mora ni paagi aron mahuas na tas kalisod. Magpaabot mi sa imong pagbalik, Dong Marlon. Unya na kaguol kung madawat na mi. Oh, kadit sa maha. Hello, bay babi. Itawagan ako. Dawat ako ba eh? Oh, mau ba? May noon. Mayo pa ka. Ikaw di ay? Wa pa man manawag. Pabuta lang. Wa gyud manawag? Wa gyud. Basin wa gyud siguro kung madawat. Okay ra na anak oy. Basin og dili gyud para abroad ang imong kapalaran. Andam kong mapabot, ma. Pero mangita sa kong trabaho. Nagkani kay nakakita kong kamay pagkakitaan. Oh. Abi ba na kong bularga ka sa laing nasod?
Ma'am, Maayo ra gyud ay wa ti ka pahuwama og kwarta. Mangguna ra man day gihapon ka. nakasabot ko nga nakaminos ka na ako, ma'am. Pero kung di man layo nga akong maabot, ipaniguro na ko ni mo nga muirog nga akong kinabuhi. Ug dili hangtod sa hangtod lang ingon ini. Hindi, ma'am. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Dawat ako? Thank you. Thank you kay sir. Salamat taon Ginoo. Magkalarga ako. Mao na gyud ni anak. Dili na gyud mapugngan. Mularga na gyud ka og manak. Una-una to, ma. Nga para ni sa atong kayuhan. Ready na ka? Ready na kayo kung malimpad sila yung nasod, ma. Mahuas na gyud unya tas kalisod. Your name is Marlon, right? Yes, sir. Paul will be the one to train you. He is also Filipino, just like you. Just follow the instructions. And I don't want to hear any complaint. Do you understand? Yes, sir. Asan? Mao ba? Stricto imong amo diha? O, bay? Ikaw, kumusta naman ka niya? Nagtuoy ko nga kaubad ng trabaho na. Unsaon nga, sulayan man ko nga department good na assign. Muding una kong itawagan. Sige lang. Maglaag lang niya kung magkaabot ang atong day off. Karapagyo ko nakasodog mo sa alayng nasod, bay. Nindot sa dilang mall dire, oy. Bitaw? Ato tayo dito na, Pito. Ay, hala, sorry, miss. Sorry. It's okay. I will help you. Kagwapa niya. What is it? Nothing. Here's your book. Thank you. Excuse me. Gwapa, hawi. Di ba ko makatuog magunahuna atong babae nga nabanggaan ako? Saan kayo pangaan ato niya? Uy, saan orasa? Wala, pamalik ko itog. Sa iyo pa kong duty, Uma. Mana, patay diyos kong trabaho ni Uma. Hala, nanong di naman mo andar ang masin? Patay ko ni. Mangutan ako ni Paul. Ay, ano bang nangyari sa'yo, Marlon? Ba't parang wala ka sa sarili? Sorry, wala kasi akong tulog eh. Anong gagawin natin dito? Sira na tong machine, oh? May babayaran ba ako dito? Siyempre! Ang laki nagkaltas ng sweldo mo nito. Paul, pwede bang hindi na lang natin sasabihin kay Sir Hasan? Ano? Bakit? Parang awa mo na. Kailangan ko talaga ng trabaho. Baka mawalan ako ng trabaho dahil dito. Pero, pare, Marlon, malaking problema to. Sigurado ako na ako yung tatanungin ni Sir Hasan pag nalaman niyo to. Mas mabuting hindi na lang muna natin sasabihin. Hayaan mo lang natin. Itong masin dito, hayaan lang natin. Pero, pag nalaman ni Sir Hasan na nasira to, anong sasabihin ko? Sabihin mo na lang na wala kang alam. Pero pare... Mawag sa akin, Paul. Kailangan ko ang tulong ang pag-unawa mo dito. Ay. Sige. Salamat, Paul. Maraming salamat. Maayo gani in town, kamayong tawra na imong kauban diha, anak. Oo, ma. Mekanik kay dili siya sama sa ubang Pinoy nga mutabang og duot. Mutabang siya sama sa sama niyang Pinoy ba? Kanda mo isakto, nak. Dili gid in town ka pwedeng mawadaan og trabaho, nak. Uy, dako na kay kagasto sa imong paglarga diha. Mao gani, ma. Kumusta naman dahil nga akong mga manghod? Ay, si Nelson ay to
at o nagpatimbang para makapalit ng bugas. Kaluis ang taon eh. Si Boboy, kumusta? Kinisan si Boboy mo ay problema. Kaya magsigil ang laag. Bata pa manggod. Wa pa na magkasabot sa sitwasyon. Dili po ko makabadlong. Kay busy po na ba kong pangitang kwarta. Hinay ra ba ang kita ron? Ma, suway og pangutang sa kong amo sa una. Basin og mupahuam na siya kay niya naman ko sa Saudi. Sige, nak. Sige, kay mangita sa kong kautangan din eh. Pag-yung ko'y mapahuwam diri, bayoy, saon nga, bago pabiyatan na kalarga. Mausid lagi. Saon nga, samot mong kalisod sila sa mama nga wala ko sabay. Ugwa, pasan ko'y mapadaan nila. Pasilan, bisan tuod og nakalarga na ka. Bisa ko pa kayo asawa o kanak, pero dako naman kayo imong problema, bay. Nagyo na kay ako mong responsibilidad ng akong mama kung igsuon, bay. Bay, na ko'y mahuwaman o kwarta diri. Pero 5-6 ko lagi. Saman, okay na ka? Bahala na. Basta ang importante nga magkapada ko ron sa Pinas. Sige. Magpagkaroon mo lang ko nga ako may mangutang para paspas ra mo release. Salamat, bay. Paul, hindi ako nakasira niyan. So sino nakasira nito, ha? Ikaw lang mag-isang nabutan ko eh. Sira na yan pagdating ko. Kasi Hasan ka na magpaliwanag. Sa office niya. Siya may pangkunipo sa masin nga ako mo'y nakaguba. Kailangan eh. Pero nakakaawa naman, Paul. Mas nakakaawa kapag nalaman ni Sir Hasan na ikaw ang nakasira nun. Pare, ito lang tandaan mo. Huwag mong galitin si Sir Hasan. Excuse me? Where's my father? Siya man itong babae nga kung nakabangga sa mall. He's in the office right now, Miss Fatima. Okay, thank you. Natutok siya na ako. Pare, maganda, di ba? Oo. Teka, anak siya ni Sir Hasan? Oo. Siya ang nag-iisang anak ni Sir Hasan. Palagi ba siyang nandito? Noon, minsan lang. Pero ngayon, oo. Kasi siya nang mag-manage sa atin eh. Unsa? Oo, pare. Talaga? Palagi ba siyang nandito, Paul? Minsan lang. Pero siguro, starting next week. Nandito na yan palagi. Bakit? Sa sinasabi ko na sa'yo, siya yung magmamanage sa atin, pare. Gusto ni Sir Hasan na may mga mata sa paligid. At isa doon si Miss Fatima. Grabe mo kung makakonsentrate sa kong trabaho ni. Naharba si Miss Fatima. Nagsige og lakaw-lakaw sa palibot. How are you? I'm okay, miss. The machines are... No. I wasn't asking about the machine. I'm asking about you. How are you? I'm okay, miss. Good. Do you still remember me? Yes, miss. Small world, isn't it? Yes, miss. Don't be too formal, Marlon. You can just call me Fatima. Sorry, Miss Fatima. I can understand English, but I'm not good in speaking English. It's okay. Can we be friends? Miss? Sakto ba kong pagsabot? Makikamiga siya na ako. Sakto kayo. O niya, nisugot ka? Oo, nitando mo ko. Yay. Sortiya ko rin mo ba eh? Basig, nagkagusto to ni mo? Kana, imposible na bay. Di na kumtuwa na. Wata kay ba, oy? Stilan, ako pa rin mo. Panguyaban na yun na ako, parang nga may bawa na ako kung nagkagusto ba siya na ako? Ha? Salamat, di off ginako.
Ay, makapahuay na gyud ko. Uy. Isa mo hello? Let's have dinner together tonight. Miss Fatima? I told you to call me Fatima. Meet me later, okay? At my place. Hey, are you okay? Yes. Is it okay that I'm here in your house? Is it legal? Don't worry. No one knows if you wouldn't tell anyone. And we can do a lot of things here in my house. Nagkatuol man siya na ako. Di ko magpada. Basinog sit up ni. Basig gisugo siya siyang papa nga. Pasuwayan ko kung unsa kong klasyas pagkatawa. Hey, what are you thinking, huh? Nothing. Saan na ko paglikayan eh. Hapit na ramag yung kumadaan niya. I like you, Marlon. Ha? Excuse me, miss, ha? Go ahead. Si mamang nanawag. Ako saling tubagon. Hello, ma. Nak, wa man kayo magpautang na ito diri, uy. Wa na gyud taon may kaon, nak. Maayong pagbuminaw. Sige, ma. Ay, kabala ka. Magpadako. Og, si Dudong ba imong manghud? Nilayas. Ha? Nga naman, ma? Ay, nakasabaan man ako kay nakapamabdos man. Unsa? Hey, what's wrong? Nothing. Just a small problem in the Philippines. It doesn't look like a small problem. Look at your face. It's okay, miss. I will find a way. How can I help you? You need money? No, miss. Okay. Just tell me if you need something from me, okay? Thank you, miss. Dirang kwarta, Salamat kabay, ha? Pasensya ka kabay, ha? Huwag yung ko'y mapahuwam ni mo. Saon nga, gipit pasad kay kugod. Okay, rabay. Basta kay, bay rin lagi na bay. Para nga, dili madawat ang akong pangan. Good job always, Marlon. Thank you, miss. Ako may mahadlok ani ni Miss Fatima, eh. Masig makitaan mi siyang papa, ug lainon sa pagsabot ang pagsigil niya paduol ako. Pare, Marlon! Oh, Paul! Pare, lapit ako. Parang may nahalata na talaga ako sa inyo ni Miss Fatima. Ha? Parang dikit na siya sa iyo, ah. Close ba kayo, pare? Hindi naman. Sure? Oh. Type mo siya? Hindi. Kasi ako, type ko siya eh. Kung close kayo, baka pwede mo namang i-brought up ang pangalan ko, pare, paminsan-minsan. Tingnan natin kung may chance ba. Sige. Paul? Of course I know him. I admire him for being loyal to my father. Do you like him? In a romantic way? Of course not. Oh. I like you. Oh. Ano? Wala ka siyang gusto sa akin? Yun ang sabi niya eh. So sino ang gusto niya? Ikaw? Oh, imposible yan. Talaga? At hindi ako papayag yan. Marlon, simula ngayon ha. Iwasan mo na siya. Kung ayaw mong isumbong kita kay Sir Asan na ikaw talaga yung nakasira ng machine. Sa? Sir Jigo? Nahinumdum ka pa din ako, ha? Oo, sir. Ay na ang akong bayad, Marlon.
Sir Jigo, nalay gamay problema, sir. Pero pangitan ako nagpagi. Marlon. Tarong ko nga nagsabot ni mo. O gusto na ko nga mutuman ka sa atong sabot. Oo, Sir Jigo. Ako na isaan mo. At ang ganti ka nagtulog ka adlaw. Kung di ka gihapon maghatag, adto ko maningil sa imong pamilya. Ayaw, sir. Mangita ko pagi. Magkatago na mo. Ay lagilab di akong pamilya. Sa umnin ako nga magkakita ko og pangbayad ni Sir Jigo. Musuway ka kong hangyon ni Sir Asanbi. What? You want to borrow money from me? Yes, sir. I need money. My family in the Philippines is in danger. I don't care. You work hard if you want money. Sir, please. I have no choice. Help me, please. Okay. I will lend you money. But in one condition. What is it, sir? Unsa? Maura? Pabanon ka niya sa tapok-tapok sa mga amigo? Ambot lang magkahaog. Huwag baka kumasayab sa kong pagsabot. Kaya ba, biasa ka nga, dili ko maayos English. Basta kay, mo na pagsabot na ako. Oh! Mabawar ko niya kondisyon. Mau gani, pero mahino, ngayon na nara. So, nitando ka? Oo. Marlon, you drink. Ha? Sir? I said you drink. Okay, sir. Nalipong naman ko. Sila mura magwa may go. Anat siguro kaysa sila ani. Hey, Marlon. Are you okay? Yes, sir. My head is spinning. You are funny. I like you. Iyang hikap ako naong. Asan said, you need money. I can give you money. Sir? If you let me... No, sir. Marlon! Poli ko, bahala mo niya. Bayot ito siya. Bahala na. Mangita lang kong laing pagi para magkakwarta. Medyo layo na sa niyang gilakaw. May lang gani kay nakatultol ko ani napita. Salpahay si Rasan. Mao dito'y plano niya, maong gipakuyo ko niya. Kaya kong ilawag siya mga amigong bayot. Unsa ka kung ako siyang isumbong ni Fatima. Pero di ko ganahan nga maamong siya ni. Ug sigurado rabagyod ko nga nasuko to si Sir Asan nga nilakaw ko. Napakakoy trabaho ni Uma. Yes. You still have to work for me. Thank you so much, sir. You have to continue working. Because you have to pay for what you've done. You have to work for at least 6 months. And after that, I will fire you. Unsa? Sa ato pa, muuli na ka din human sa unong kabuwan, ha? May ngunaan gid ma. Kung dili mo sa bangunahuna ni Sir Asan. Ay, mas maayo man gani nga karon na lang ka muuli diri sa ato, nak. Ganun man ma. Nakabantay manggug ko nga murag naa may tao nga nagsigig balik-balik ug paniid dinis gawas sa ato. Mao mama? Wa ka makaila? Wa, nak. Pero mga dagko ra bang tao? Tay, tuod ay nak. Ni aman to'y lalaki nga nagpailang nga amigo ko nun nimo. Nangayo sa ibong number. Ako na lang gitagaan kay importante ko no kaayo. Nagkastorya na mo? Oo, manama. Kinsa man to? Ang akong yutangan para sa akong paglarga.
Uy, mao ba? Nakabayad naman ka. Wa pa ma, pero nangita pa ko pagi. Here, What's inside in this envelope? open it. Kwarta? Why did you give me money? I know you need it. And don't worry. You don't have to pay me back. Thanks so much, Fatima. Thank you. Mayo kaya nakapadaan ka? Para wala problema? Maulagi. Ako na lang igsulat kong naon. Unya, kumusta mo dito rin mong manghod? Wa ko mahibaw. Nagpaabot pa ko nga manawag to nako. Ako manggibilan og message na kung pwede siya makatawag, patawagan ako. Ay, pastilan, gisuayan gyud kag maayos kinabuhi bay. Pero nabaw ang Ginoo nga kaya na nimo. Kaya Marlon, Kumusta naman ka? May lagani kay gitugutan ka nga manawag nako. naulit naman ko kuya eh. Unsa? Giyon sa man nimo? Kay, huwag mo dyan ko'y labot atong nga rin kuya. Napilang ko kay time mo gud kanya ko sa kong amigo. Pero di taon kong suyo kuya eh. Ay, salamat taon kung mauna. Sugod ka rundong, palayo na itong mga tawhana, ha? Oo kuya. Sorry kuya, nabala ka pa ka na ako. Why problema? Nga naman tos, Paul. Sige, magtanaw na ako. Pag sa mawasis yung kalagot na ko na. Marlon! Yes, sir. Asan? Why, sir? What did I do? Leave my daughter alone! Ha? Sakitas kong baba. Nga nasumbag ka ni Sir Asan eh. Kumusta? Pare Marlon. Buti nandito ka pa. Paul. Parang sakit yung mga pasa mo ah. Hindi mo ba talaga ako titigilan? Hindi. Hindi ako titigil hanggang mawala ka dito. Ano? Tingnan natin kung makakalapit ka pa ba kay Fatima. Paul. Naunsa naman hinuning akong paglarga. Imbis nga masulbad ang akong mga problema, nagkadaghan naman hinuon. Huwag nalumos naman hinuon ko sa utang. Sakto ka akong desisyon nga nilarga ko. May patungto ako sa Pilipinas. Bisod ba toon pero kauban pa sa dako akong pamilya. Maayong pagbuminaw Pauli sa na lang Lex dirito. Pinon. Di pwede, ma. Dagan pa kong bayaran. Kaluoy ba yung taon ni mo na ko eh? Pero sige lang, ma. Kayahon na ako. Bahala na. Makalingkawas na lang kita ni mga pagsuway. Saling lang. Marlon. Murag wag yung kay swerte na yung pagkalargahan ni mo bay. So, nakatumong magkag-amo nga salbahis. Lagi. Mura mo ko gipatagam na yun, bay. Oh, naday kay gipaabot ng bisita? Wa man. Kirit akong tanawon kong skinsa. Marlon. Fatima? What are you doing here? I'll come with you. Huh? I'm not going anywhere. No. Go back to the Philippines and I'll come with you. Why? My dad would do everything for me. And I know he'll find a way to get rid of you. Unsa? Do you think
Your dad can do that? Yes. Listen, this is what he did to my ex-boyfriend before. Ha? Di pa patay siyang papa ang iyang ex? Oh. Uy, kakuyaw ako diyan ang iyang amahan ko. Mao gani, delikado akong kinabuhi, ani. Unya, hain naman si Fatima ron. Ko, nagkuha siya mga gamit. Kay gusto ko na siya nga muuban ako sa Pinas. Uy, ginoo ko ba'y marong? Kung magpabiling ko din posible nga ipapatay po ko ni Sir Hasan. Ug kung mupauli po ko sa Pinas, samot ko kalisod og pangita og kwarta para ibayad ni Sir Diego. Ug kung dili ko makabayad, delikado gyapon ang among kinabuhi sa kong pamilya. Mas may angel kong buhaton. Unya, dadon gini mo si Fatima sa Pinas, bay? Kung ako sang dadon, saan man ako pagbuhi niya. Here. Oh. Kwarta? Why are you giving me money? For us to start a new life in the Philippines. Fatima. Pay all our debts, and we'll start a new life there. Sa ato pa, mauli na gyud ka din, Hidong. Oo, ma. Pero sa dili pa, nap ko'y ang asikasuhon, ma. Unsa man ha? Mga tagtabang sa agency? Ubay, kay basin og madaot akong record kung mupahawa ako diretso. Ay, pasti lang. Sige. Wananti ka sa agency nimo o mangutana ta kung unsay paagi para nga makalingkawas ka sa imong employer. Salamat, bay. Dili man na pwede, sir, nga ang tanan ni mong sweldo may kuhaon. Mao ba, ma'am? Yes, sir. Dadakan ka, pwede na, kay nakasama ka sa machine. Pero dili pwede nga wala kay madawat ka sweldo kada buwan. May mo ba ko ni, ma'am? Ang ako lang unta ba nga gusto na ko nga mupahawa sa kong gitrabahuan o mupauli na sa Pilipinas? Sige, sir. Tabangan ka na mo, sir, nga makauli ka. Salamat kay, ma'am. Bay, mauna gini. Makalingkawas na gyud ka. Wa gyud ko magdahom bay nga kun unsa ko kalipay sa una nga makalarga na ta. Mao sa akong kalipay karon nga makauli na ko. O may da pag gyud kang baon si Fatima. Magkadugo gyud akong ilong ani ba? Amping mo pirmi bay. Fatima, take care and enjoy the Philippines. Thank you. You take care too. Are you okay? Yes. I'm so happy. Why? Because finally, I had the courage to leave my father. And I'm finally free. Marlon, anak! Salamat in taon kay na uli na gyud ka dong. Gimingaw na kay ko ninyo, ma. Si kinsa man din ning imong kauban dong? Si Fatima, ma. Uyab na ko. Fatima, my mother. Hello. Nice to meet you. Kagwapa, baya. Marlon! Dong. Musta naman ka? Nagbinuta na ka? Ay, ubi ay. Ananam gini ko'y trabaho kaya? Mo ba? Uy, maino na. Dali na. Mga unsa ta. Sakto kay padong pasadbi man ni Udto. Unya, nak. Pila ka adlaw nga magbakasyon si Fatima din. Dili bakasyon niya, ma. Ani na siya mupuyo sa Pinas. Tinuod? Sa ato pa, dili na di ka mular kagbalik, dong? Hindi na, ma. Siguro, usa lang gyud ko sa mga OFW nga way swerte silang nasod.
Pero dili pa gyud tantong di malas kay nakadapa man kag foreigner. Mao gyud. Dinhin lang gyud ko kay gusto na ko nga kauban ta mo pirmi. Wa may swerte pero wa gyapon ko'y pagmahay. Dili man maayo ang akong gidangatan sa laing nasod pasela, pero agyapon ko mawadi og paglaom sa kinabuhi. Nakarealize ko nga bahala og dili kwartahan basta kauban lang nako ang akong pamilya. Dinhinalang kutob, daghang salamat inyong magtatampo, Marlon.